Bisan unsa nga pagkaon, basta ang inahan mo'y muluto, pastilan na kalami. Di gyud malabuan na, sama na lang sa medyo healthy nga dinuguan nga luto sa usa ka inahan nga usa sa iyang menu, sa iyang gagmay nga gamyan, ginagmay kananan. Busa atong tilawan na kining luto ni Nanay. Dinuguan, sampay na, dugo-dugo, o guban pangalan basta maurang lamia. Apan mas gipalami pa kini sa 70 anyos nga si Josefina Monera sa iyahang recipe nga matud niya certified motherly. Dili lang siyang mga anak kundi apil na sa iyang mga customer. Inay mga sulod sa ginhawaan ang naandan nga gamiton. Ang unod sa baboy ang iyahang ingredient sa special dinuguan. Matod niya nga paglikay kini sa bation nga sakit nga makuha sa sulod sa ginhawaan sa baboy. Medyo dili healthy kay dugo man ang iyahang gigamit. No choice kuno kay kung walay dugo, wala usay dinuguan. Lami ni kay unod man ang ibutang dili man mga tinai sa kuan baboy. So dili kayo si Dili ni makakontra sa arthritis. apil sa iyang ininahan nga putahe ang paklay, humba lata ug ubang mga lamiang sudan. Mao kini ang gibalik-balikan sa iyang mga suki. Luto ni nanay kay lami. Lami yang sudaan. Lami kayong latan dire. Init ang balik-balikan is mga tao dire. Karon tao daghan tao mare. Tugod sa kalami sa iyang linat ang baboy. Ang iyang gamayng kananan ang nagbuhi sa upat niya ka mga anak ug mga apo. Isip inahan gibuhat niya ang tanan alang sa kaugmaon sa mga anak diin ang uban naka-abroad na. Okay. Anak man gyud magsakripisyo man gyud ang inahan. Minahalay lang pirmi. Para gyud na magkuan, mag-inunungay. Ang kamagwang nga anak mao'y nisunod siyang tunog sa pagluto. Kinsa nagpasalamat sa iyang inahan sa pagmatuto kanila. Sa imong gusto isulti mong mama sa Mother's Day. Tagalan siya maing kalawas. Minintira. Dili malalis ang labing ngilngig nga chef ang atong inahan kay ang luto nila hinukan sa ilang kasing-kasing. Sa mga inahan, Happy Mother's Day! Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.